ang misteryo sa Santissima Trinidad ato ning gidawat bisag dili nato kayo kompletong masabtan tungod kay gipadayag man sa gipangsulat sa Biblia o sa mga gisulti ni Kristo. Ilabi na gyud dinhi sa atong karong ebanghelyo. Gisulti ni Jesus dinhi nga ang Espiritu maoy mutug-an sa tanan nga di-an nato masabtan panahon nga si Kristo buhi pas kalibutan. Unya si Kristo sad mao ang gihisgutan sa unang pagbasa nga nag-ingon ang kaalam sa Dios nga wapay nabuhat bisan unsa didto na siya, kuyog na siya sa Ginoo, o gani mura siya kunog arkitek sa amahan sa pagbuhat niya, kay wa may nabuhat nga dili pinaagi sa kaalam sa amahan, o kining kaalam mausad ni ang pulong sa amahan nga nagpakatao, nga diri sa atong ebanghelyo nagtug-an siya nga ang Espiritu Santo nga maoy magtutudlo sa tanang mga tinaguan, dili maghimog iyang kaugalingong pulong kung dili mag-agad rasad siya sa ipasulti sa anak niya. Matud pa diri, dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot kundi sultihan kamo niya sa iyang nadungog, ingon man sa mga butang umaabot. Nga ang tanang butang naa sa anak, iyang ipasa ngadto sa Espiritu Santo, isulti sa Espiritu Santo nato aron ta makasabot. Dili ni nato matugkad bisag unsaon pa nato timbang-timbang. Ang importante mao ang pagtuo nga matagtaw ang nag-uban nato labing menos 4 ka personas. Una, nag-uban nato ang atong guardian angel. Ikaduha, nag-uban nato ang Espiritu Santo. Nya kuyog sa Espiritu Santo ang anak, nya dayon ang amahan. Ingon ana ta ka secured. Gilingay mong tupad ing na feeling nimo secured ka. Ing na kono. Kamong mga asawa o wa diha inyong bana, feeling ninyo secured mo? Ana, mga bana wa diha inyong asawa, feeling ninyo secured? Inyong mga anak wa diha, or mga matay ba mo mga ginikanan, unsa man, feeling ninyo inyong mga anak secured? Kung ato ginang tuuhan, wa natay angay kabalakan oy, kay matag tawo gikuyugan og labing menos 4. Unya punan pa nato sa presensya sa mga santos. San Vicente Ferrer, Mahal nga Birhen Maria, San Jose. Mao na kining atong ato bitang gitubag sa salmo, o Ginoo among Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan sa tibuok kalibutan. Tibuok yung kalibutan ang iyang gibutangan sa iyang presensya. Muna kanindot unta kung muila kita sa Santissima Trinidad, o kining maong pag-ila mahiusa ta sa Santissima Trinidad og mahimo pud tang presensya sa Dios sa kalibutan. Og unsa may atong mga buhat nga angayan natong ipakita ang Santissima Trinidad, matud pa diri sa atong ikaduhang pagbasa, sanglit gihimo naman kitang matarong sa Dios, pinaagis pagtuo, may panagdait na kita, ug ang Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Magdait ba kanang magkahiusa? Kay ang kahiusa, ang unity, gasugod gyud na diha sa Santissima Trinidad. Muna kita sa dunta
ipakita nato sa uban ang panaghiusa. Nakaroon unsao man pagkahiusa, ang nag-una gid diha ang atong pag-ila nga kitang tanan do natay usa lang ka Ginoo nga nag-atiman nato. Usa ra gyud ka Ginoo. Unya ikaduha, usa ka espiritu ang mutudlo nato. Nya dayon ang ikatulo, usa ka simbahan ang mobalaan nato. O kung naa nataaning maong panghuna-huna, lisod na kaita tumbahon, lisod na kaita hulgaon. Gani ang kamatayon, mao manay murag mo siparit nato gikan aning atong kalibutan, mura man tagkulbaan ana, pero lig-on ang atong pagtuo sa Santissima Trinidad. Makaingon gid ta nga ang kamatayon usa lang na sa atong paagi sa pagpakigdait sa Ginoo ug sa usag-usa. Damor nga magkahiusa na gid tas Ginoo kun mamatay na tagikan aning atong lawas. Kana kun samtang nag-travel ta dinis kalibutan, nagkahiusa. Mao bitaw karon gitawag ta og pilgrims of hope. Ang magpapanaw sa paglaom ug unsa may atong paglaom nga doon perfect union with God tungod kay nahiusa ta sa Holy Trinity. Mintras tanto nga ni apatas kalibutan, unsaon nato pag-promote ang panaghiusa? Pananglitan diha sa inyong balay, puy-e ang kinabuhi sa amahan. Unsa may kinabuhi sa amahan? Ang pagka-creator. Kanabitang magpanday-panday, magtrabaho. Mao man na, creation man na, pro-creator man taana. Kami sa una, magpanday-panday po may mga tangkals manok, nana, mga payag-payag, at tos uma. Labi na akong maguwang, Pedro, niya, Papa, kung ana mo pamanday. Tanawa si Jesus, sa bata pa siya, di ba, ang gibuhat ni Jose, mamanday, creator, mo create ba, mo recreate. Ingna, lingay mong tupad, ingna kanang pagkiskis kilay, creator na, ingna. Kanang pagpa-colors buhok, creation sana, ambot lang ka, pamalandungi lang. Unsa man ang creator, imong i-improve ang gihimos Ginoo. Dili nimo i-remove, imong i-improve. Nya kung kiskiso nimong kilay, unsa man na, gi-remove o gi-improve? Gi-remove. Kung imong koloran imong buhok, unsa may nahitabo sa color nga original, na-improve or na-remove? Na-remove. Kung imong ipalaygit ang imong fallopian tube, unsa may nahitabo sa imong capacity sa pag-transmit og kinabuhi, na-improve or na-remove? Na-remove. Mo na ato ng tanahon nga dili ma-remove, ma-improve. O mao na ang pagka-creator. Nya ang sunod, kaning pagka-savior. Ang kinabuhi sa anak, mao ang pagluwas. O giunsa man ta pagluwas, gigamit niya ang pasaylo o kaluoy. Ang pagpasaylo o ang pagkaluoy. Mo na magkaluoy. Anay ta diha sa pamilya, palambuon nato ang pagpasaylo ay luwas gyud. Nya human ipatako day kadto sa silingan, puy-an sad ang pagkamaluluyon o pagkamapasayloon, luwas pod ang silingan. Nya kaning Espiritu Santo, unsa may iyang buhat nga gitampo diha sa kahiusa, ang pagbalaan. Nya unsaon man pagbalaan, tudloan ta niya unsaon pagtuman ang sugo sa Ginoo. Teaching, pagtudlo. Mao na kanibitang pagtudlo og mga pangadjion diha sa pamilya. Ang papa giduntag ang mama mo'y unang mga katikista nga motudlo sa mga anak. Nya ang asawa sad motudlo sa bana, ang bana motudlo sa asawa bahin sa pulong sa Ginoo. Kaya ko nabilingay mong tupad, yung na
unsay gitudlo ninyo ron sa inyong anak. Basig ang inyong gitudlo, unsaon pagpasiksi-siksi, maunang butangag dayapir, o niya palakaw-lakaw, itsyub-tsyub dinhi, niya patiktok-tiktokon pa, tudluan nagpaigat-igat, gagmay pa kayo, na, mayawaan kinuna, tudloi, unsaon pagbalaan, unsaon pagtuman ang mga sugo sa Dios. Aron, matibuok ang presensya sa Holy Trinity. Iampo nato ang atong kalibutan, ang ato nagyong mga pamilya, o ang atong mga leaders nga ila sa duntang sundon ang Holy Trinity, ang pagka-creator, ang pagka-savior, o pagka-sanctifier nga mga functions.